High grade cooking. High grade cooking. High grade. Oh Ako no! Ya, sino ikaw? Ikaw. Ikaw. Kita mo customer be. Ay, kapag dua ka tao dito. Bligyan ko to. Oh, ada yung dagat diri ba? Ay, dili kay dagat diri. Mao do yung daghan ka pa kaniko, diri ba kay daghan sa saan na kayo kuan ba? Diri ba? Oh, kita biya kano na dagat. Sa may na fake na dagan kayo. Sa maayo karon ba? Tato ni. Balik kay item dia. Kuan kayo na. Ha? Tindaw na eh. Sinipulok ba? Ay, mo tayo mo pa. Ano ba sa na? Mo agam to diba? Agi to di. Ay, pudin ko na kita paabot ta. Ito na to. Di mo agi to. Go. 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 Nawag ko. Wala pa dito kung jom. Nah, ama ka ba? Go. Go. Mo lang go. Ano ba? Ano ba? Hey! Kaya. Ano ba abot si Budong? Alin dali. Tadi na. Go, go, go. Dili to asitin ko ban. Nah, tugo kurang na. Orang adik ko tanong dili. Dili to asit. Go, go. Ikaw na bahala niya. Sa imo na ko salig. Duha ni ka item. High grade cooking. High grade cooking. Oh no! Gawin na siya gaw nga. Kung kulangan ka mo, balikin ang kuteri. Sige, sige. Sige gaw, pasi na gaw. Dito. Wartang malabo. Mubalik pa magyuto kay kulangan man to sa ilaha. Go. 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 Sige gaw. Isang. Ano ba sa basa? Sino ikaw? Ikaw. Ikaw. Papagbuto dito, papagbuto. Ano siya tayo problema natin? Papagbuto dito. Balik. Papagbuto ka. Papagbuto ka. Yes, siya! Balik magyuto karon kay kulangan to. Sure ball na. Inaanaw. Go, go, go. Go, go. Kulang gaw. Kulang kay gaw. Tawa lagi kulang lagi gaw. Busa may bulto. Ay wala bulto. Gaw, bulto gaw. Wa kan sundan gaw. Wala. Ikaw dito kita gaw. Supat na gaw. Run. Ano gaw? Bulto kay na gaw. Awa. Okay. Puti ka may gatas maligaw. Isan. Udah nga. Kami tayo. Okay kayo. Oh, lami kira. Lami ikaw. Tigas ka. Kayo. Puti ka may.